Let's go guys. Lami kay malangoy guys no. Inana na maglangoy langoy sa tubig guys. Mura kag isda nga dili kabalo mo langoy guys. Murla kani guys. Sinane may guys muambak no sa murlak sa mga baga guys. Pina 1 2 3. Naroon na. Napaisa guys so tanawan niyo ni pagambak ni Murlak guys. Wala ka dayon og ambak na slide ko nga baga bura man og langgam nga wala ka dayon og lupat. What's up guys? Mayong adlaw na tong tanan diha. Atong tripping ani guys mga ligo tag dagat guys. Dito to sa Balyangaw, dito to sa Kibulanding. Tapok-tapok man mi guys. Kami apat pamilya. Mama akong papa, nabot man akong papa. Manang mga ligo mi ani guys. Muapit ta diri sa sentro sa Balyangaw guys. Kaya na ko sila ipapalit dahil ako pong ipakita ninyo ning ako ang poster guys. Model naman kukukod daron tanawan ninyo ni guys. Okay ra guys, okay ra ko ang poster guys. Model na ta sa cook guys. Ayun, padulong na ta dito sa liguanan guys, sa beach. Dong na ta diri guys, na ta diri guys. So mo din mo ang liguanan diri sa Balyangaw guys. Tawag ni siya og Kibulanding. Sa unang panahon karon bag-o naman ni ngalan, ambot singalan ka ni. Ayun, magplaster na ta guys. Ato na ni pa-plaster imong bilbis ning lamisa guys. Butan guys imong bilbis guys no. O kani mga gamit guys, ato na punin siyang pambutang sa lamisa guys. Mo din ako mamagpapa guys, ako papa ug ako mama. Gwapa ug gwapo naliwat ko. Og nara sila guys, si Sweet og si Bilbis ug si Koy kay sila may magkuan sa kinilaw guys. Ako aning guys, ako puning sugbawon guys. Ako may tigsugba gud ani gud. Dara man ta expert man ta nang mga suba-suba gud. Bura big nawog uling ni atong nawong. Ay dili day bura reg nawong ni atong uling. Murag uling ang nawong or nawong murag uling. Bura biag nawog uling ni atong nawong. Murag uling anay nawong. Unsa nagkumpara naman ni nunay mong nawong sa kumpara naman nunay mo ang uling sa imong nawong. Ato ba? Naunsa naman niyo kalimtian lang tutong gistoryahan guys. Tanawan lang ninyo ni akong gisugba guys. Lami kini akong gisugba nga uling guys. Naunsa naman niyo. Mura na gyud siya uling pagong na kayo. Og nanay naluto guys. Naluto na ni atong bangus guys. Malagtag sugba na guys. Ayun mangaon na ta guys. Labi kini atong kaon na ni guys. Sinugba, kinilaw, din mga prutas dayon, mangga. Sa panang uban dia lami kay kaon na ni guys. Daplin pa jud sa dagat. Paiting lami Sayang lang kay wala ka kuyog si Jojo. Sayang kayo guys kay wala lang kakuyog si Jojo diri guys among isa ka igsoon diri guys. Grabe bisag Domingo guys, ga-duty gyapon na sila guys. Naagyapon sila yung opisina guys. Grabe ning gyud wa gyud adlaw gyud nga masayang. Ano ba pug double pay? Dili ra ba gyud pug double pay? Regular pay ra pa gyud mga guys. Sao naman na. Dili na nato ibot yag ang pangalan sa kumpanya mga guys kay mga number 1 fans ra ba nako ni sila mga guys. Usa ra ba ni sila sa atong sponsor ani atong video mga guys. Pero mga ato lang pud unta. Kalma lang. Relax lang ta mga guys. Naunsa naman ni bro naman ta radio commentator ani hinuon. We'll take a break mga guys. We'll be right back. Bistuhon ta ang mga kabua ni Jisam. Ay, gutom na tayo po. Ay, gaguwa nga lang. Mga to sa kilid-kilid fried chicken. Asa mo nagkilid fried chicken? Laro na sila sa kilid-kilid. Unsa ka? Kilid-kilid fried chicken, ang pinakalami. Og balik na to sa atong programa karon nangaligo na day may og dagat ani guys. Langoy-langoy na may ani dire. Magtiglom-tiglom na ta ani guys. Ayun magambak-ambak pud ako ng si Murlak ani guys. Then langoy-langoy tistingan na to ning kamera og di ba masudlan ning tubig ani guys. Basi maguba mo ani wala na din tayo mo ani dayon. Hilak na ta sa kilid ani. Mandaw tanawon ko na to bisig nasudlan ning tubig ni. Unsa naman ni piki ra ba ni akong casing ra ba ni guys. Wala ra day. Let's go guys. Lami kay langoy guys no. Inana na maglangoy sa tubig guys. Mura kag isda nga dili kabalo mo langoy guys. Narasitada guys na ni mama og ni papa o kaming duang Murlak ani guys. Sinane may guys muambak no sa Murlak sa mga baga guys. Pina 1 2 3. Naroon na. Napaisa guys tanawan niyo ni pagambak ni Murlak guys. Wala ka dayon og ambak na slide ko nga baga bura man og langgam nga wala ka dayon og lupat. Lingaw na kayo sila ani guys. Ligo dagat. Mara pagkaron nakaligo og dagat. Sige ra pagkaligo og dagat. Ayang lang gyud kayo guys kay wala si Jojo nakakuyogan ni guys ug iyang pamilya si Tintin ug si Amber. Pero next time magtapok na daw kuno mi ani may lag makompleto mi ani guys. Og moro to guys, salamat kayo sa inyo ang pagtanaw og dire ra kutob atong programa. See you next video mga guys. One love.